Diri tama, gamita di. Gamita di kay Mali ni mali. Kay total engineer ka. Gamita di insakto ang imo nga martilyo. Gamita di insakto ang imo nga lansang. Sukata. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon, drama special. Masubo man, kag masadya nga storya sa gugma, pamilya, kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J, kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon, drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama na. Ginahambal Papa J. Boy Nunoy, what if ang imong mangin karibal sa imuhang labi-dabi is ang imuha lang barkada? Ano ang paghahimuon mo, Papa J. Boy Nunoy? Letter A. Mangakig ka ba? Letter B. Magpaubaya ba ka parehas ni Moira? Letter C. Kulatahon ba nimo sila? Letter D. All of the above. Itago na lang ko sa pangalan nga Oscar, Papa J. Boy Nunoy. Oscar sa umaga, dahil Brad, murag wala na ka uni mong microphone, Mura Brad. mag kuan pa ba niya? Mura mag boksidor, murag Oscar de la Hoya. Pangalan ba lang, Brad? Alams na. Papa J. Boy Nunoy, Oscar sa umaga, Scarlett sa gabi. Oo, Papa J. Boy Nunoy, wala na ko dapat itago kay nabalaan naman eh sa akong mga ginikanan, akong mga friends and mga katrabaho. Ngayon sa ko kabading. Nga naman daig bading, Papa J. Boy Nunoy. Akong bading in the Philippines. Tama bitaw. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Kabalo mo, grabe yung pagka-inlove na ko sa akong boyfriend nga itago na lang nato sa pangalan nga Tonyo. Oy, Tonyo. Grabe si Oscar si Tonyo. Kuan ka pangalan gyapon. Boksidor gyapon ang pangalan mo na si Kuan. Oh, Antonio Oh, Barrera. Antonio Barrera. Ano, may bulilyaso na. Nagka-inlove. Si Tonyo. Tonyo! Si Tonyo, Papa J. Boy Nunoy, dugay ko ng boyfriend. Dugay namin magkarelasyon ni Tonyo, eh, nagmamahalan kami. Kung pwede lang gani, Papa J. Boy Nunoy, nga magpakasal kami, dugay na namo gihimo, Papa J. Boy Nunoy. Pero ano bang pagkano ha, Papa J. Boy Nunoy, way back tong mga nagligad nga tuig sa Christmas party. Uy. Actually, dugay na ni Papa J. Boy Nunoy, hasta subong, di pa hingga mo ka move on. Wag ginadala, layo lang gali Papa Dala J. lang. Kun na mo, kuan ni ning way back. Oo, daw mo bala na. Oo. Hasta subong, Papa J. Boy Nunoy, nga problema pa ako sa akong saktong himuon. O ano ang sakto kong himuon. May katrabaho ko and best friend. Uy! Nga itago na lang nato sa pangalan, Papa J. Boy Nunoy, nga Monique. Monica. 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 Monica ang pangalan pero ang itsura murag Monica. Monica. Guba lang. Ano ni sa Papa J. Boy Nunoy? Single mother. Uy, single mother. Single mother, at least virgin. Ang single. Oh, ang single. Oh, Papa J. Boy Nunoy. Amo ni naghatag sa ko sakit sa ulo. Mayo na lang naka-fast relax ko, Papa J. Boy Nunoy. Naghagan-hagan ang sakit sa ulo ko, Papa J. Boy. Para gid ninyong maintindihan, nagsugod ang tanan sa gitawag, Papa J. Boy Nunoy, nga Christmas party at the beach. Aba, Christmas party at the beach pa mo. Bongga. Oh. Bongga ito. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, amo ni ang mga natabo. Ah, di ba? Bongga. Bongga, pe. Ano kita sa atong party. Ay, Ano namin ay. itong party kay beach party. Excited na ako mga beach. Oy, mga kuan. Ganahan jud ko ani ba kay at least naka beach party ta. Ugahan niya. Di ba mga Mars? Oo, sa kadugay-dugay nga panahon nga wala kita nagkakuan, nagkatilaw sang dagat. Tama, gyud, Mars. Uy, matapos ang pandemic, ambot ang dagat, alat gyapon. Ay, basi tamis na siguro. Ay, eh, Jonah Mars. Guess, no? Oy, Mars, pailainan ako ang akong abalo na mo ang akong boyfriend. Ay, ala. Meet my boyfriend, mga Mars. Ay. Hala, kagwapo lang yun ang imong Ay! Kagwapo, no? Grabe mo. Ala, ginano mo na, Mars? Grabe jud ka, Mars ba? Ginano mo na, Mars? Ginom-om? Hala, bata pag yun ka. Oo, ala Mars, ay. Ala Mars, ha? Ginom-om mo gidang dulce. Grabe ka, ha? Uy, grabe ka ba, Mars? Uy. Ay, subong, hala. Subong pa ka. Hoy, Monica! Ay, ari ako. Ay, ganito my best friend. Ay, oo. Mayo kay nakakuan man gid ano, naka-outing-outing. Lagi, Mars. Oo. Uy, kamusta naman ko? Uy, wala Okay okay kita lang. sa opisina. Bani, gwapa lang kagsamot. Kita mo nga nakuan. Always ako ara ako sa stock room. Gani, maayo na lang kay nakaglutaplex ka ba? Yes, and of Tinuod yun ang course. epekto sa Glutaplex, yes, Mars, no? Yes, Mars. Puti na kaayo Suwaye. ka. Puti ni tanan, Mars. Puti na tanan. Hala, Ay. Oy, Mars, ipailaylan ako sa imo, Mars. Hala. Oy, Mars, imong mata, Mars, ha? Hala. Meet my boyfriend. Hala. Isa ka civil engineer. Uy. Si Tonyo. Tonyo? Ba't pa si ganun, Mars? Boyfriend mo ini? Uy, grabe ka, Mars ba? Murag duda lagi ka, Mars, sa imong mga sabat. Hindi, Mars, ah. Kagina ko pa siya abin nga nakita. Kagina ko pa siya nakita. Abi ko gani ko ang hinablos mo. Uy, grabe ka, Mars. Uy, nagdala... Pakitaan, Uy, ta Mars. pakagata ni Mars Oh, ka kuan. Nagdala jud kog birth Ay, certificate, ala. Mars. Ay, bongga ka na, Mads, no? ah. Oo. Ay, bayot ah. Huwag kang ganyan. Mars, sino pang pangalan niya? Hi, sir. By the way, I'm Tonyo. Uy, Mars, pare-pare yung tingog ang si Tonyo ba o si Ko? Si Oscar. Ay, hindi ah. Daw familiar kayo ka, sir ba? Nakita na ta before, ma'am, sa... Ay, Di ba? Sa... sa kwan. Di ba? Ay, Dito ta nakita sa ano. Nakita kita ta dati, katong ara pang NB. Marag dito kita nakita eh. ah. Oo. Yeah, yes, yes. Dati ako nga kwan dito. Oy, oy, excuse me, excuse me. Murag, oy, nakita na di mo, ha? Mars, oo. Hindi ka magkabala ka. Hindi ko na pagkagawa ng boyfriend mo, ah. Bantay ka na, Mars, kay mga agro. Ay, Uy, grabe, grabe kayo. ka, ha? First time ko ba yan na in love? Hindi bala ako sa amusin na. Dati ako nga, Kwan, sang wala pa nag-close ang NB, dati ako dito nga ballet dancer ako. ah. Tama, tama. Nakita ta ka, nakita ta ka. Oh, Ikaw to. Always ako nagkakuan, nag-intermission number. Ikaw tong pinakamaayo kay Musaot, yes, di ba? Yes, pagpatak sang alas 12, no, dito na. Ikaw dito. Ikaw to, ikaw to. Oo, ako to. Gwapa lang gyapon ka. Ay, siyempre, alagang... Ay, tama na ito. Tama na ito. Sige, sige, Mars. Tama na ito. Ha? Tama na ito. Ay, excuse me, excuse me. Tanan nga mga boys, ha? Tanan nga mga boys. Palihog lang, diretso na ba dito sa kusina? Kay kamo ra ba'y naka-assign Sige, way problema. Way problema na. Basta nakaprepara na to tanan. Kompleto na to dito. Itong mga sige, kwan, itong mga sugbaho na to. Pre, pre, Brad, ikaw lang sugba kay ako makilaw karon. Wala problema na, Brad. Basta diri sa atong Basta grupo, kita Brad. ya mag-enjoy ta. Tama ka na. Oo. Basta kompleto lang ang tagay diri, Amo Brad. gid. Oh, ti si Junilo din na. Ah, si Junilo. Oo. Eh, tawag ko. Tawag ka si Junilo. Junilo. Oo. Tawag ka dayon si Butoy kag si Marlon to kay Ah, tawag ka na dugay-dugay to, man siya taya. Basta ko rin pala. At ano na naman Oo. na si Kwan na yun. Si Junilo. Oh, Junilo. Ay, mga brad. Nagsige. Nag-email naman ka, Jo. Ay, undang na ko na, bro. Ayaw, sige, email, Jo. Kay makakuan ba yan, ha? Makadaot. Oo. Dali na, di na. Grabe. Masugba ta to. Anong madaot na kung magsige email, be? Madaot sa kuan ba? Magkadaot sa utok na. Oo, wala. Ay na, may mapasar tagkaon. Oo, dali na. Oy, shh! Kaduga. Dadasigan nyo na kayo para magkapanihapon na ta. Okay, problema, sir. Aray na. Kapanihapon na ta. Preparar na ni dayon. Oy, gang. Di ka mo join sa mga boys dito. Nagsugba-sugba sila. Okay lang ko diri, oy. Oy, Mads. Mads. Pwede ko tupad karon sa tent mo, Mads. Bisan sa tilan lang ako, Mads. Wala ako kadala sang tent ko. Oy, walay problema na, Mads. Basta ikaw, Mads. Best friend na good ta. Ay, Kabalo ako sa sige, imuha, Mads. ha? Ate, okay lang kay Sir Kwan? Oh, walay problema, Okay lang Mads. sa imo, Oy, sir. ako pa. Pwede man kita diri karon, sir. Tatlo, oh. Oy, Mads. Ay, so Lahilay mo ginauna Ay, na, ambot, Mads. Mads, ah. Tatlo magtulong. Walay problema na. Basta, siyempre, best friend naman ta diri ta na. Mads. Grabe ka, Mads mo. Hindi ko kuya mapati, Mads. Ginano mo na siya. Uy, tsaka ka diya, Mads ba? Ipo sa baba mo. Gang Tonyo, pwede ka na makijoin dito, Gang Tonyo, magapilog sugba-sugba. Ay, sige, sir. Sige, wala Oo, problema. sir. Kay magkuhan kami. Kabalo ka na, sir. Oo. Basta, Sir Toy. ang importante, Wala ka sang mangod, Sir Toy. wala lagi man ba, pero Magulang. Magulang na ako, pero may asawa na. Ito si, Ay. ba't kung kilala mo to si Totong? Ay, si Tutong. Oo, kilala ko na si Tutong. Amo na siya tong kuwan dati. Sige, pamayot na, oy. Abot kung, hasta ka bong kung, nibago na ba siya? Nagbago na to. Abi ba yan ako na dati si Tutong? Bayot na. Regards kong Tutong. Walay problema na. Oo, Walay Tong. problema. Oh, dahil lang, biyanta mo dira, ha? May, magsabay ko dito sa mga boys magsugba. Ay, sige, sige. Balikan lang na ako muna. O sige, kaya, wala na kami magchurba na kami sa nga akong nga Sige, friend. sige. Bye, love. Bye. Bye, love. Ingat, sir. Sir. Sir Yes. Tuan, hindi ka magpadulom, ha? No, I can manage. I can manage. Bye-bye, bye-bye. Nahubog naman tani, Brad. Isugo man lang tatag sugba-sugba diri, nahubog naman tani. Gani, bisan ako ba, murag, medyo nalaling na mo ko, ani, Brad. Gamay lang gani yung inom to. Eh, masyata ya. Balik sa ko sa akong uyab, Brad. Sige, Basi mangakig. Paiga-diga lang na, pre, kay dulom da. Basi, adra, agi ko kay, nagkuha na eh, nagtaob ng tubig da karon no, kay kuan. Ayan, nagbalik dito sa imong kan eh. Itong kay kan. Lagi? Kay Oscar. Pareho mo lalaki, tapos... Gani? Pareho, ako ni Mama. Di ka ko mo, Brad, ay. Ha? Brad, Ano man? Sir, kung hindi ka lang maglain sa mo, sir, ay, nagkainom-inom, dati. Tama, gina. Paano na? Palangga mo siya? Ako, Brad. Kung ako sa imo, sir. At tinuod, Brad. At tinuod, Brad. Ato na, ato na niya. Ato na ni Brad. Oo. Muna naka-stick lang ko na, Brad. Kay, grabe yung sustento, Brad. Bagong motor. Ako, oy. Mga sapatos, pantalon. Gabi ka na sa mga atla, gabi. Siya ka nagabayad sa Alwa na Brad. yun sa mo, bisa sa mga pagkaon. Rinta sa... Alwa na. Rinta sa balay. Siya nagabayad. Kuyawa ni mo, Brad. Uy, no. Bro. Oh, dahil nga, grabe kayong birata ni mo, ana di ay. Bro. Ano ba, ilusin na, Brad, ay? Oh. Pero ako, Brad, gusto na ngayon ako magundang na, Brad. Kay, sakit na kayo, Brad. Advice sana ka, Brad. Kung ako si mo, Brad, total engineer ka naman subo. Paimpasa na yung motor mo. Impossible. Gamita gid ang utok mo ba? Tama gina, Brad. Utok mo. Bala, Utok ang gamitin. bala mo, ubos utok mo. Pero, surbol. Surhit na. Utak ang gamitin, Brad. Utak. Oo, utak. Oo. Utak ang Bala gamitin. na gamay lang. Bala na ko bagol ka utok mo ya, Brad. Kung gamay ko tsarang imo nga utok. Pero utok ang gamitin mo. Tama gina, Brad. Utak ang gamitin. Wag, Utak gid. wag, Wag. utak. Sige, mabasing ka na, Brad. Brad, ayaw na pawa, Brad. Kaya ba na magbalik dito, Brad? Ako pa ni ma... Ah! Uy! Hello. Swerte tarong gabi, eh, Brad ba? Ari ka di ka lang, sir. Medyo nakainom na mi, ma'am, pero... Ay, ako man gani, sir. Kasi pwede ka mo-join sa mga diri, ma'am. Kwan. Ngayon lang ako sa ice. Sige, sige. Dito ako. Tagay, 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 Brad, tagay, Brad. Nag-aisahan yun. Nangabi ako sa mong kaya. Siyempre, alam mo na. Brad, ako ni mo, Brad. Sabay isa ng Ang chick. diskarte na, Brad. Tama, Brad. Ako pa ni ma... Braga ba na, Brad? Single mom na. Mo ba? Sige. Single mom na, pero ay ba na ako nakagi, uyab? Diskarte pala to. Kami na bala sa uyab mo to. Paano kung pangitao ko nito? Ay, kami na nabala. Pangitao ko ng Scarlett. Sige pala. Sigurado ka? Sir? Basta ka, pwede magpaupon. Sige na, Brad. Dali na, Brad. Adlo kapi ko sa dulom, sir. Okay lang, ma'am? It's okay for me, ah. Brad, Brad, ano, pa, Dali na, sir. Sabayan ko na, Brad. Sige. Dali na, sir, kaya mangkwanta. Manilutas ang sisikag ko, ay. Talabang. Sige na, Brad. Ikaw na'y bahala din na, Brad. Ikaw na'y bahala din. Sige, Brad, sige. Dali na, sir. Gusto ko kita maka-experience pala, sir, nga makakaon na ako sang tuyo. One eternity later. Ma'am. Dali na balik ito. Abi ko magpatod ka lang. Dali, dali. Wala ka kabalo nga. Dugay ta na ka nga kursonado. Nalipat ka na. Ma'am, dali. Ito ba lang? Dali, dali, dali. Dili ni tama. Ikaw pala, ginanimtan-nimtan mo lang ako. Dili ni tama, ma'am. Hindi ka dito sa iyo. Dili ni tama, ma'am. Dili ka sa akin. Ma'am, ayun. Hindi kasi siya kaya kwanto siya. Libon to siya. Dili ka sa akin. Dali na. Dali na kaya. Ayo, ayo, Dali na kaya. Sa luma ng akon nga tuyom. Akon nga tuyom. Ma'am, ma'am, ayaw ni dili, dili ni dapat. Dili ni gani. Mali na itong ginahimo. Mali. Mali. Wala sang mali. Sa una lang na mali, pero pagkatapos ni karon mali-mali na ini. Nang akon nga tuyom. Akon nga tuyom. Ma'am, ma'am, ayaw ni dili, dili ni dapat. Dili ni gani. Mali na itong ginahimo. Mali. Mali. Wala sang mali. Sa una lang na mali, pero pagkatapos ni karon mali-mali na ini. Diri tama, gamita di, gamita di kay Mali ni mali. Kay total engineer ka. Gamita di insakto ang imo nga martilyo. Gamita di insakto ang imo nga lansang. Sukata, sukata, sukata. Ma'am, pero di ba, best friend mo ni, Wala ako sa best labot. friend mo ni, Wala, sa, wala, sa, akong karelasyon. wala ako sa labot. Wala ako sa labot. Mali ni mo ginahimo. Wala ako sa labot. Basta ang importante. Basta importante kaluta lang ang ako nga katul. Kabalo ko. Kabalo ko. Kaluta ang ako nga katul. Kabalo ko nga dugay na kawalay ka relasyon pero mali nitong ginahimo, ma'am. Wala sang mali. Wala sang mali. Sige, padayo na. Ayaw, ayaw. Padayo na. Ayaw, Sige ayaw, na. ayaw, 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 ayaw. later. Besh. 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 Uy, Uy. wala Tapos- talaga nagbalik ang akong boyfriend. Ay, ala. Dali lang, di na Ugani, kaya itong Besh. boyfriend. Natulugan na lang kita. Natulugan na lang Natulugan kita, na lang wala kita, Besh, ginagbalik. nga nagaum-um pa. Hoy, Besh! Wala pa natunaw ang imo do, ha? Dali lang, Ang akong, Besh, nagaum-um pa ko sang dulce. dali lang. Di na Ala. kaya nagkatotoo ang boyfriend. Uy, Pangitaon to? pandamay. Di na kaya Ala. nag... May- Bi, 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 bi. May, ala, Liling Besh, ko dito oh, sa unahan, bi. may tawo, oh, dito sa dulong mo bahay. Dali lang. Wala. Katuan ko na, Besh. Katuan, katuan, katuan. May nagakuan, Besh, oh. Tanawa, Besh, nagaulag-ulag. Ala, nag-ayag sila. Lilingon ko na, Besh. Ala, Dali lang. oy. Dali lang. Oo, Dali lang. basta kung sila to, ah. May tawo. Gang. Friend! Anong friend? Nagakuan na kami sang boyfriend. Anong friend? Nagakuan na kami sang boyfriend mo. Friend, friend, tapos ginauyatan ni mo ng ginauyatan ni mo ang itlog. Walang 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 Friend! walang i Mali, mali, mali kasi, Anong mali? mali kasi nakita mo, ha? Anong mali? Ah, friend, paliho ka na, hindi anay mag-judge. Eh, hindi mo anay kami pag-judge. Ipagkatiwalaan ta ka. Gipakapot niya lang sa akon while nagasindi sa sang sigarilyo. Ang itlog niya. Ang itlog ang gibakal niya. Isa pa, friend, gipakalot niya lang kay namo ko na siyang lamok. Dali ko mapati. Okay, ikaw taon niyo. Naganahan po ka nagunit. Nag-uyat sa iyang bibingka. Gang, mapapatawaran ko. Mali ang imong ginahuna-una. Nag-bake lang mi, nag-bake lang mi og cake. Mali. Nag-bake. Mali kayo ka, friend. Nag-bake lang. Ginademo lang namo ni friend. Ginademo! Oo, pero wala sang mali siya. Layas! Layas! Gipagkatiwalaan ta ka, Tonyo. Tonyo, ang gihatag ko sa imo tanan. Tama gina, friend. Ang motor mo ako nagbinulan, anak. Tama gina. Ang boarding house ni mo, 5,000 ang bulan, Tonyo. Tapos, amo ning himuon mo sa ako, ah. Tonyo, saan ako nagkulang, Tonyo? Pero babe, mali ang imong ginahuna-una. Palanggatag ka. Lapit na lang ang Valentine's tapos mag-away tayo. My friend, hindi kayo magpadala-dala na, friend. Kaluoy ang imong sarili, friend. Maluoy ka. Maluoy ka. Anong kaguluhan ito? Ay, kay labot ni Brad. Ano naman, layas naman. Patawaran ko. Patawaran ko. Mali ang imong ginahuna-una. Nag-demo lang eh. Nag-demo may maghimo og buwan. Bibingka. Mali ang imong ginaisip. Mali. Tonyo. Tonyo! Madlaya na magbayat-bayat ba yun? Sige na, friend. Una ko sa'yo mo, friend. Biyahe na na siya. What's ang manog? Kung sa ko doon mo, snake yapo, no? friend. Tama yun ka, friend. Sige na, friend. May na lang na kay na ako'y best friend parehas di mo. Kita na lang bala, friend? Unay-unay na lang the friend? Mayo pa, friend. Tonyo, sugod ka ron. Ayoko na makita ang pagmumukha mo, Tonyo. Layas, Tonyo. Oo, wala yan na, Tonyo. Friend, tayo na lang, friend. Oo, tayo na lang, friend. Dali Kaya lang, no, friend. friend. Ano? Dayon tagkuan. Dali lang, Om-om. Sige, friend. Oh. Dali lang, friend. Oh, Mag-demo sige na, ko ta, friend. friend. Oo. Gusto ko, friend, sa tong one friend. Wala ka katulog ta, friend. Nag-om-om to. Ah. Om-om, Dolce. Friend, pwede ba nato i-com, friend, i-request si Kuan? Oo. Atong imong kaila nga may kay motor? Dili to pwede, friend. Ay. Basbas kayo to. Basbas kayo to motor. Oo. Pwede, friend. Magkuha naman ta, friend. Mag 64. Sige, friend, kinahuma naman tang 63, 64 na Oh, sige, po. 64 na to, ha? 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Oh. Ala, my ka. Ay, Bolilyaso. Papa J, Boy Nonoy. Kung kamo lang, tama ba naging desisyon ko nga nakipagbulag na lang kay Tonyo? Eh, kung advice, salamat. Oscar alias Scarlett. Ala, my ka. Bolilyaso na. Amo na lagi ni ginahambal talaga eh na sa mga relasyon ay natural ginang mga ingana, Brad. May mga amo ginang nga mga senaryo pero amo na ning gitawag, Brad, nga agawan. Agawan ng itlog. Itlog. Oh. Gawa ng itlog ulit. Oh. Eh, ang ambal ni Tonyo, nagdemo malami. Alam mo, may ibang game mo, nagdemo lami. Si katong sino tong babae nga iyang ano? Best friend siyang Oh, best friend. kuwan, eh, Kaupod sa trabaho. Oscar, oo. Naman niya, giuyatan ng itlog kay si Tonyo man ang nakatuka nga mo ano sa itlog. And then si Bayo pa ni kay kuwan siya nanulo o siguro sila to Papa J. Ha? Nanulo. Oo. Nanulo. Ang nalagi na di kumpiyansa ba no? Ng mga dulum-dulum bang Kumpiyansa lagi. init-init. Oo, basta magana ka shot-shot na. Lagi. Bolilyaso gid. Oo. Idol was out Gapi General Jed Sibanez. Oy, shout out call. Oh. Oy, call. Mayang aga, call. Role Fernandez Viado. Grabe kadlaw ni Role. Verdia Tin. Grabe mang kadlaw niya. Si April Sumbang. Grabing kadlaw sa mga taga Barrio 7 daw. Salamat mga kabrigada nato din. Si Madam April Rose. Oo. Mamatay, murag mamatay katawa mi diri pamati. Linsa kay Aris Travel and Tours. Yeah. Good morning. Salamat, ah. Ha. Oh, si Mikuto Zukatucci Zikutu. Umum Dulce. Oy, good morning ha. May mapagpamati. Nag-umum na yung dulce. Umum Dulce. Ano ba naman ko Oo. diri? Papa J, ano nang ginamin daw nga nag-umum nga natulog? Umum Dulce. Dulce, dulce kay medyo naka May naka sore throat eh. Oo. Mo man na sa una, di ba? Correct, oo. Luya gina ginagamit sa una.